Human giilisan ang liderato sa Senado kagahapon, gipahibaw sa bagong Blue Ribbon Committee Chairman Erwin Tulfo nga sa Lunes, Hunyo 8 ang gikatakdang hearing kabahin sa mga isyu sa flood control project. Kini tungod kay gikinahanglan pang mangandam ang mga sakop sa komitiba. Gikinahanglan usab nilang i-review ang talaan sa mga gidapit nga mga resource person tungod kay wala kini musubay sa saktong proseso. Apan supak si Senador Alan Peter Cayetano sa gipamahayag ni Tulfo nga sa Lunes na ang hearing. Hinungdan nga gipahigayon ang unang hearing sa Blue Ribbon Committee kaganihang buntag. 34 ka mga resource person lakip na si kanhi House Speaker Martin Romualdez ang gidapit. Og 18 kanila nagpailang mga kanhi sakop sa Philippine Marines nga miangkon nga naghatod sa kickback sa flood control issue. Subay niini, namasangil si Cayetano nga gusto kunong ilugon pa sa grupo ni Senador Tito Soto ang chairmanship sa Blue Ribbon Committee. Tungod niini, wala na motambong sa sesyon ang mayoriya aron mapugngan ang maong plano. Apan gitataw ni Tulfo, wala nila pugi ang unang gikatakdang hearing sa Blue Ribbon Committee. Apan gikinahanglang tun-an ug konsultahon ang tanang sakop sa komitiba aron masayran kung kinsa ang angayang dapiton.